sa hanggang ng pag-alaga sa iyong simbahan. Nanamoy kami mo ang tamang uban sa masamang mga alaga sa walay katapusan kayusahan dito sa langit. Pinaan ng Isang Kristo na ang Ginoo, kinsa uban kayo sa banal Espiritu, buhay o nalahan sa Diyos, karon o sa kahuluran. Amen. Palingkod, palingkod. Usa ka pagbasa sa Pasamuel ni Propeta Isaias, Kapitulo 25, versikulo 6, hangtod sa 9. Niinig bukira, himuon sa Ginoo ang labing gamanan, alang sa talang ang usa ka kumpira sa malamiang pagkaon, o gabi maayong lino. Ug langgaton niya ang mga pangalan sa kabulanan nga nagpandong sa kanasuran. Huwag tamang